Presidente sa Association of Barangay Council sa Dakban Sugbo, miawhag sa mga barangay captain nga di mo gamit sa mga government-issued vehicles panahon sa pagpangampanya. Samtang wa sab gidasig ni Mayor Michael Rama ang magkawani sa City Hall nga dunay government-issued vehicle sa paggamit ini panahon sa campaign service. Si Chuna Carrion sa report. Human nga na kontrobersyal ang paggamit sa government-issued vehicle sa mga barangay atol sa gipahigayong rally sa Plaza Independencia. ABC President Philip Zafra miauhag sa mga barangay kapitan matim ramaman o BOPK sa dili paggamit og mga sakyanan nga gi-issue kanila. Una niini nakuhaan og hulagway ang usa ka government vehicle nga gikargahan og pagkaon sa mga supporters atol sa campaign rally. Mato ni Zafra nga dili makabalibad ang mga barangay kapitan ilabi na kun ang mihangyo nila nga mogamit sa sakyanan ilang mga constituents. Dili gyud kay that's for partisan man gud no. Although di isang dali kita kalikay sama sa ilang pagsulti nga nananghid ang mga tao kay for the use sa mga tao pero lahi man gud ang intention no mabahidan magkolor. Gidiscourage usab di Rama ang makawani sa City Hall paggamit niini apan iyang giangkon nga dili kini niya mapugngan. Right now, we will all have to be very clear with the news item that will already create an alarm, a notice, hence, pagkagahit na sagun nilang, ila pag yung gamitong in the future. Ako gali, sa kinan sa kuigsoon akong gamit. Chona Carrion, Balitang Bisdak.